there you go. Gikan lang ko nananaw og Godzilla. Godzilla. Ano sa to? The King of Monsters. Ito ang part 2 pero ikatulo na ni siya sa mga Hollywood films nga nag Godzilla. I think ikatulo ikaupat. Natakaroon din sa SM. O so far no ang kailangan na nato buhaton kung gusto mo mananaw sa Godzilla. Si Godzilla tawag yun na niya is Godzilla. Parang mga ang Jira is kung ano siya whale na ang meaning ana. Anyways, ang atong salida medyo rating nako kuan siya mga 1 to 10 9 ang atong kuan or 9.5. Piling ako 9.5 ang score na to because very heavy sa kuan sa graphics and so far naman sad siya humanity life na siya about family naagid siya gyapon but more on graphics gid siya so that means ang mga geek ganahan ani ang mga nakaila sa Godzilla sa una pa kabalo sila ani and makita nato si Ghidorah isa sa mga monsters si Rodan or Rodan and then si Mothra dili mong mama Mothra and then dagan-dagan mga monsters atong mailan galing lang all you have to do labi na sa mga wala kaila ni Godzilla gyud or ang feeling man gud nimo once na makakita na ka sa movie kay murag dagan kay ka question ba kinsa man to siya ngano man to ingana so you have to research first kung kinsa ni silang mga characters sa original nga mga 1942 ba to nga mga film sa Godzilla labi na sa katong sa Japanese nga version you have to research first para medyo na kay idea nga nung ingani ang naitabo and sa salida may bawaan nimo mapansin nimo nga medyo wala ka kabalo kung kinsa ang kontra kabalo pod sa mga monsters kung kinsa ang kontra kinsa ang kakampi so medyo malibog yug ka. That is why I suggest na you research first about Godzilla kung unsa gyud ang iyang history niini. Okay? So so far enjoyable man siya kung ganahan mo og mga full graphics nga mga film and you can watch with your kids also. Galing lang expect nga kuan gyud siya graphics dili kay siya klaro ang iyang storyline because syempre action man gyud guys tanan and then expect also nga nagyapon lessons about family and life itself lagi na sa atong pag take care sa earth ayan so tan-aw na mo sa atong bago karang showing ang Godzilla 2 The King of Monsters. Bye-bye. Uy, paki-subscribe di ay katong wala pa naka-subscribe di ha. Okay?